Yan, complete na. Dulat na. Dulat na. Laasa ito nag-spawn. Okay, ada ito nag-spawn. Hala, puta. Ano to? Hala, ang puta. Ano sana? Ay! Ano pa siya yung nadago na bakun na ha? Ay! Naayog ko was bakun. Kawas ko bakun. Ayan, bakun na. Ayan, kung naano siya bakun. Okay. Ah! Sure, lol. Nagpalulol pa ka diha ha. Saba diha. Wala na siya rin. Kayo rin na. Dagan mo. Dagan diri. Dagan mo. Dagan mo. Oh. Wala. Oh. Na-freeze mo sila diha. Di sila kagawas. Blabloib. Okay. Hawa diha eh. Sinay. Nagdagan mo. Tama na diha. Ay, suod mo diha. Kaya nanay. Isa to. Diha ito. Ay, takot to ha. Mama! Anong tupi? Okay. Dalawa sila. Yan, dalawa sila pala. Yan, dagan. Patay mo. Yun, hindi pa dyan ka ha. Hello. Buta. Agi, sorry. Alright. Parang kukulo diba guys ha? Aesthetic. Aesthetic. Ay! Aesthetic. Yan. Bakun ka. Balugtas ka. Nandito pa. Bakun ka, no? Hindi ka talaga matuturuan sa mama mo. Kaya, isunik. Isunik. Yan. Diang bap. Pap. Ay, Arita. Okay, so wala ha. So, walang gagalaw. Alay! Bubuksan na rin na. Arita. Wala yung pakuan diya. Hindi yung gumara diya. Nakasunit. Yes! Girl. Kamu tuh dari. Hala, may namatay dito. Hala. Atras ta muna. Hala, si Happy Face ba to? Happy Face! Happy Face. Yan. Nasa sa mall. Ito to Happy Face. Takot naman yan. Taga mo. Paduon na to ba? Ano paduon na to? Ayan. Ito nag-aray. Puta. Pero may kibawats. Gusto yung titik pa yung may kibawats. Pero may kibawats. Yan! Sinasabi ko!
Hulo. Kawawa si girl. Suportahan. Yan. Ay! Bullshit natin. Kasalisay, pambutit. Hindi ganit lumabas. Sabot na siya. Sabot ka, eh. Natagam ka. Blah, blah. Ay, shoni. Abrehe. Abrehe. Eh, wala na. Si Freddy. Ito pa yan. Si Freddy. Hala. Dalawa sila. Wait. Parkour ko, diba? Stirik ko. Hindi nyo ako mapatay. Hindi nyo ako mapatay. Nakulong. Ayan. Ito na tayo sa mall. Madto na siya. Puta, pugka nga. Gipaari din mo si Freddy. Freddy ba to? Baka hindi. Wala na dito sila.